Duha ka mga aksidente sa dalan ang nahitabo kagahapon didto sa Bohol. Tulo patay, unom ang samdan. Aniya ang detalye. Tulo ang patay ug 5 ang naangol human gidaro sa usa ka 10-wheeler dump truck ang usa ka tricycle sa lungsod sa Clarence sa Bohol. Mga alas 10:50 gahapon sa buntag, paingon sa lungsod sa Talibon ang 7 ka mga pasahero sakay sa tricycle dihang kalit mibangga kanila ang dump truck. Sa kusog nga pagkabangga nalukot ang tricycle. Dead on the spot ang tulo ka mga pasahero nga sila si Joelito Avenido, Maximo Yoligo ug Shirley Abisha. Samtang upat nila ka mga kauban ug ang driver sa tricycle na samdan. Dali silang sa tambalanan. Base sa investigasyon sa Clarin Police Station, nawad-an matud pa og brake ang dump truck nga gimaneho ni Saturnino Tirol Jr. nga sa pagkakaron anaa sa kustodiya sa kapulisan. Samtang didto sa lungsod sa Maribuhok, usa ka di pasahero ang bus nga milikay unta sa sakyanan nga iyang gikasugat mibangga na hinuunsaw sa kabalay. Matud sa mga sakop sa Maribuhok Police Station, mibuto ang ligid sa sakyanan nga gimaneho ni Reverend Father Jose Guivencan samtang nagdagan kini sa highway sa Barangay Lingkod pasado alas 2 sa hapon kagahapon. Nawad-an og kontrol sa sakyanan ang pari ug nabangga ang driver side diini sa Southern Star Bus sa Picas Lane. Gisuwayan sa bus driver nga si Perfecto Hinaniban Jr., 36 anyos, nga malikayan ang nagpadung nga kotse apan nawad-an sab kini og kontrol maong nabanggaan niini ang usa ka sari-sari store. Ang nakaparking nga motor ug lahusaw sa kapanimay. Maayo na lang nga way nasamdan sa mga pasaherong bus ug minor injury usab ang naangko ni Father Guivencan. Uban ni Rod Prado, kini si Orchid sa Pingkaw, Balitang Bisda.